Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hunghong ni Marua. Sige lo, mula ka na ko. Kinahanglan masusin ako ang mapa ining dapita sa unang panahon. Unsa man di ay niyong buhaton. Kinahanglan matultulan nato. Kunahain na lubong ang kalabiran ni Marua. Nausab gidi ang mapa sa aming dapit. Gikan sa unang panahon, gikan sa kabukiran, gibutangan og mga krasada. Ay. Uy. Yun na pa. Ang unang mapa, doon na maling suba. Pero sa bagong mapa, wa na ang suba. Okay. Ipaprint na ko ning duha ka mapa. Marla, kumusta na? Mukaon ka? Ha? Unsa man yung giputos na ako. Karaang pukot ka na, anak. Karaang pukot. Nganong ni amang ko sa imong kwarto pa. Mas may din kay sirado. Dili babati si gawas ang kasaba din sa soda. Nganong naingon man gyud ko ini. Nganong mawaha man ko. Ha? Nganong daghan ako makita pa. Unsa? May makita ka? Unsa ba imong mga makita? Ha? Isultin ako. Ang babaeng nakaitom. Hangtod ba karon? Naapa ka ng babaeng nakaitom? Makita pa ni mo siya? Wa siya karon. Pero nagdamko ko pa. Unsa ang nadamguhan mo? Makita ko ang babaeng nakaitom. Gipatay siya. Gisunog siya. Unya. Unsa pa nakita mo? Ha, Marla? Unsa pa? Naghilak siya. Nasuko siya. Gisakitan siya. Sakit. Sakit kaayo ang sunod pa. Ug ingon. Ug sa ako ning bation ang kasakit. Marla, anak. Kinanabatukan mo ka ng demonya nga gusto mo ilog si Unawas. Nganong ako pa man ang naingon ini pa. Marla. Nganong dili man laing tao. Nganong ako mangyud. Tungod kay naa sa tong dugo. Ang dugo sa barangan nga si Marua. Unsa? O ka na, anak. Usa sa tumakatiguangan si Marua. Patangtangi ko sa kong kadena. Sakit kayo nga akong kamot. Oh, Isaad ako pa. Dili ko malugnot. anak. Di na ko mapasakit og tao pa. Ako nag-isaad. Marla, dili mahimo. Pasilo ako. Dili ka na ba di ay maluoy na ako pa? Naluoy ko ni mo. Mong dili ka tangtangan sa kadina. Hangtod ka, dili masulbal kini hitabo ni mo. Papaning. Ug kinala mukaon ka. Ha? Marla, mukaon ka. Kadugay na day ining Villa Alpamero nga nagbarog din ning dapita. Pero wa may nasuwat din bahin sa nitabo sa unang mga tag-iya. Gisuwat lang din nga ang Villa Alpamero mao ang usa sa labing mga karaang villa ining dapita. ug usa sa labing kahadlukan.
Katapusan nga nabutang dini nga na nag-iya sa maong Villa mao si Carlos Alpamiro. Pero nawa ni sama sa buwa. Ngano kang gibiyaan man sa matagi ang Villa? Ug nganong ang abogado naman lang ang nagunit sa kabtangan ini para mamintinar ug dili mabira sa gobyerno. Pagkadaghan sa mga pangutana nga hanap pa ang tubag. I-print ko na lang ning tanan. Kining tanan akong nabasa bahin sa maong dapit. Adto ni nako usbo nagbasa sa Villa. May apay article din ibahin sa unang mga nakapuyo sa Villa. Unsa ni? Marnila Alpamiro. Marnila. Yun na. Nakabasa naman ko iningana sa diary ni Lolo. Sa Lolo ni Lolo Paulo. Maugid. Ug niya pa usa. Miluna Alpamiro. Una pa si Carlos Alpamiro. Uy, usam di. Usam kay nahitabuin nilang tulo. Ako ni i-print. Salamat nga, nikaon ka na. Kapay kayo pa. Papa Maning, kanas ako ninyo tangtangan sa kadena. Unya na akong magkasiguro na mi. Nga dili ka na duulo ni Barawa. Oh. So lang manang, abli na. Oh, Marla? Elgin, Elgin, ngano nakasunod ba ka din eh? Ha, Elgin? Kinahanglan mo makasuod ko, Noy. Kinahanglan sa kong tabang si Marla. Nahibawan ako siyang kahimtang. O gusto ko makasiguro kung naunsa na siya. Oh, mahimo bag di ka lang manghilabot sa nahitabo ni Marla? pasagdi siya pa. Marla, okay ka na? Elgin, wa ko makasabot na ako. Usang mo masabti, ha? Isulti, Marla. Basin kung makasabot ko. Pero may ingon si Gabriel, nga dili ka mahimong musod. Siya ang dili una anging mo paduol kang Marla, Noy. Usa? Apan nga naman? Tungod kay namiligro siya. Kinsa ang namiligro? Basta, sundo lang una nato ang unsa man ang anging yung mahitabo. Ha? Kumusta ka na? May gusto mo ulipon ni mo, unsa? Oh, May mo bag hikapon, teka Marla? Ang imong ipon, may mo bag akong tanawon? Kuan, may marka ka ba sa lawas? May awam ka ba nga dako kaayo? wa, Elgin. Marla, may mo bag imo ni dawaton? Unsa man na? Cruz. Oh, cross. May mo bag gunitan ni mo, Marla? Oh, sige, sige Marla. Guniti ka ng krus. Guniti. Oh, O sa'yo mong kibati nga, nagunitan mo ang cross, Marla. Marla? Marla, ayaw buhi ang cross. Elgin! Elgin! Usa nang hitabo ni Marla? May kurot na siya mayo. Doon lang ako sa tisa, nahitabo niya. Dili! Dili! Nagtuo ka nga makalupig ka na ko, ha? Mini ka nga tambalan! Mini! Elgin! Unsa mo ginitabo ni Marla? Naunsa mo gina siya?
nakalibog, pero wa pa mausap ang kong pagtuo. Nga nasudlan siya og daotang espiritu. Si Marwa ang miulipon niya. Nga nung misuod ka man sa lawas ni Marla. Pahawa! Marla, kung nagkapatay ka man ako, ayaw pa daw na gusto mo ilog sa mong lawas. Imo ng lawas! Nabunyagan ka na ng maong lawas! Marla! Marla! Makakaipong! Hoy! Kinalang mabasa niyo ning... Elgin! Niya ka? Pasaylo ako sa pagbabag ni mo sa pagdool ni Marla, Kapil. Uy, usa man ang imong dahang papel. Noy maning, kinalang mabasa ni ninyo. Niya na ko ang mapa sa unang panahon ining dapita. Unsa? Yun na, ay si Lolo. May gikuha sa inyo. Dali, Gabriel. Tanawon ka ng imong ginang mapa. Dali mo bag mo apil kong tanaw, Gabriel? Mahimo kayo. Kung di ka na magunahuna sa pagpanghilabot sa akong buhaton din Elgin. Sige, di na ako manghilabot. Dali, sunod mo na ako sa kusina. Dali na, Elgin. Masunod ako, Noy. Marla, Elgin, tabangi ko. ay kabala ka. Tabangan ta ka. Doon na lang ko iwa masabti sa naitabo ni mo karon. Ingo sa dunay nakapugong sa daotang espiritu sa hingpit kapag angkot si mulawas, Marla. Doon na kyud. Kunoon sa man ka na sasihan na, Elgin. Di na ako siya kapugngan sa pag-ulipon ako. Kinsang di ni mo kapugan? Ang babae na ka ito. Sige, wata lang ko, Marla. Kinahanglang matakdo na akong akong naibawaan sa... naibawaan nila ni Gabriel. Si Gabriel, ati man na siya. Ayaw pagsugot ka doon ako mabuhat ni Gabriel. Elgin, Usa? magkasaad ka ba, anak? Elgin, Oo, manikamot ko. Sundan ko na sila sa kusina. Naplastar ko na sa lamin sa mapa, Noy. Kini. Mo ni ang unang mapa sa 1460. Niyaw, niya nakabutang 1460. Ug kini ang mapa nga nakuha ko sa 1930. Mura ba naglahi ang duha ka mapa, Gabriel? Gusto ko ni, managlahi gid sila. Managlahi ang duha ka mapa. Tungod sa mga kausaban nga nahitabo. Ug niya pa, kini ang laing mapa sa 1950. Nay, nakabutang. Oh, tulod ay ka mapa ang ay mo nakuha. Oo, Noy. Tulo ka managlahing mapa sa usa ka dapit. Kinahanglang may baw-anta ang unang mapa ining dapita sa tuig 1460. Sa panahon sa paggukod sa mga barangan ining dapita. Ha? Tulo ka mapa sa usa ka lugar. O sa inyo gipangita, Gabriel? Ang nubnganan ni Marwa. Ang barangan nga gusto mo angkon sa lawas ni Marla. Elgin, makatago ka ba og sekreto? Mausap na ang akong gusto ipangutanan ninyo. Kung makatago ba mo sa kung pagtabang ninyo sa pagsulbad sa kahimtang ni Marla? Doon na kay gilikayan nga mahibaw sa imong pagtabang ni Marla? Doon Oo. na. Pero, dili ka na importante karon. Importante ka na, Elgin. Kay buti pa sa butana, nga doon ay laing nahibaw sa kahimtang karon ni Marla. Ha? Tugan. Oh, Tug-ani mi, Elgin. Kinsa ang imong gilikayan nga mahibaw sa imong pagtabang ni Marla? kuan, kanang, wa ko makailan niya. Usiwa ka makailan niya. Sulti, Amy. Unang adlaw nga may suod kong trabaho. Nadawat ko ang usa ka suwat nga may suod nga kwarta. Unsa? Diin ka namang kwarta, ha, Elgin? Wa ko kaila. Why return address? Oh. Pero may note. Ako ning sweldo. Sweldo sa unsa? Akong sweldo sa pagbantay kang Marla. Ayaw pa maka. Kalma lang. Uy, buwa nga tao nga muhatag og sweldo. Kung dili na importante niya. Kinsa siya? Sa telepono ko na siya ikasulti. Usa siya ka lalaki. Lalaki? Oh, Okay. ug akong gipasaad nga bantayan si Marla. Ug kinahanglan mahibaw ko bahin sa medalyon sa Villa Alpamero kung nakita na ba kini. Nahibaw siya bahin sa medalyon? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.